So, daghang salamat, Keepers of Faith Organization from Gowland Chapel. So, dili na nato ni Dugayon, atong isunod ang biblical message ni Monsignor Nilo Abasolo, nga ang topic niya is matuod nga iglesia. Ato siya salubungon sa masigabong palakpak. Salamat sa atong MC. Una sa tanan, akong pagyugpo sa atong labaw nga magagagahom, ban sa akong pagtahon sa atong Supremo Obispo, Apostol Bonifacio Limosnero Ukol, og sa tanang kaobispuhan, panguluhan, Monsignor Danilo Sumayang Senior, yun man sa mga kabarian, nagipanguluhan usab Bishop Elig Peter Jan Castillo, sa tanang mga opisyalis nga niya dinhi karon, nga nagagikan sa naglain-laing dapit, ilalong dinhi sa Misamla, sa tanang mga ginikanan, mga delegado, subdelegadas, mga kabataan, mayong gabi kaninyong tanan. Nining kagabhion, mao kini ang katulong gabi sa ato ang kalipay nga gihiusa dinhi sa kaulan sa pagselebrar nining Interdistrict Fellowship nga gipahigayo nato tuig-tuig. Nakita nato ang dako nga kalambuan o nagmauswagon. Hilabihan kayo kadako ang gibuhat sa Ginoo alang sa tanang mga katauhan na sakop sa Iglesia ang lawas de Kristo tungod kay kini nagmalabuon, nagmalampuson, ubos o taliwala sa naglain-laing mga paghulga, mga pagsulay nga na-encounter nato sa atong pagkinabuhi apan bisan kining tanan. Nagalaom kita nga atong malagpasan tungod kay ang Diyos dili niya itugot na dunay usa na makahatag o kadaot ng iglesia nga matuod kaya gitukod nga din aniya kita nagapasakop karon. Mga igsoon, ang akong ang topic karon nga gitahas kanako naguluhan matuod nga iglesia. Kini nga topic, mga igsoon, taas unta kayo ni taas kayo ni o gatong hisgutan ang tibuok kakasaysayan may tungod sa matuod nga iglesia. Apan bisan panining mga hamubong oras karon nga atong giusahan, maningkamot ako sa paghatag kaninyo
bisan pipila ka mga bahin sa kasulatan na nagapamatuod nining matuod nga iglesia din kita na isakop karon din sa iglesia ang lawas ni Kristo. Amen. Kining iglesia mga igsoon mao kini ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. O kini nga iglesia nagsugod kini sa mga tinunaan sa atong Ginoong Hesus sa iyang pagpangwali sa maayong balita. O hangtod nakabig ang mga katauhan na misunod kaniya. O dito, gideklarar niya ngayang tukuron ang iglesia. Diyan sa Matthew Kapitulo 16, versikulo 18, yang ipamulong, managingon, sultihan ko ikaw, nga ikaw mao si Pedro, o sa ibabaw nining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia, o ang gahum sa kamatayon, dili makabuntog kaniya. Amen? Busa, tataw kayo mga igsoon, nga bisan pa ang gahum sa kamatayon, dili makabuntog nining iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Ang kasulatan nga pamatuod nga ang iglesia ngayang pagatukuron wala niya isulti. Nga daghang mga iglesia ang pagatukuron sa atong Ginoong kundi usa lamang ang iglesia ngayang pagatukuron ibabaw sa bato nga patukuranan. O kini nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoo nagsukad sa usa ka bato nga may sukaranan sa iglesia nga matuod ngayang gitukod. Sa unang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 3, mga igsoon, si Apostol Pablo na mulong. Managingon, silang tanan na nagpangaon sa usa lamang kay espirituhanong kalanon, o silang tanan na nagpanginom sa usa lamang kay espirituhanong ilimnon. Kaya nagapanginuman sila gikan sa bato na minunot kanila o kanang batuha mao si Kristo. So nagpasabot nga ang ipresentar sa atong Ginoo sa iglesia ngayang itukod nagsukad kini sa bato nga mao'y patukuranan sa matuod nga iglesia sumalak sa balaang kasulatan. Si Apostol Pedro nagpahayag niya sa Buhat Kapitulo 4 versikulo 11. Nagingon si Apostol Pedro, kining mao Jesus, mao ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, og nahimo hinuong uluhang bato sa pangagang. Amen? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimo hinuong uluhang bato sa pangagang. Makita nato mga igsoon, nining kapanahonan karon, hilabihan na kadaghan kayong pundok o iglesia nga gitukod og mga tao gawas sa gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Aduna na kapin sa 30,000 kapin kun kulang nga mga iglesia nga gitukod nagapamatuod usab nga mao ang tinuod nga iglesia. Apan ang kasulatan nagingon diha sa unang Korinto Kapitulo 3 versikulo 11, kay wala na ilaing patukuranan nga ipahimutang ni bisan kinsa dugang sa ipahimutang na nga mao si Hesukristo. Busa muatras tagamay kon ang sumala sa grasya sa Dios nga gipiyal ngadto kang Apostol Pablo, siya nagplastar og usa ka pandasyon diyan sa hingpit nga patukuranan o ang tao magsusi niini unsaon niya pagtukod. Diyan sa versikologis. So nakita nato mga igsoon nga ang iglesia nagsukat kini sa pato nga may patukuranan sa matuod nga iglesia. Sa pagkabati nato sa iglesia, makaingon kita o sa may atong pagsabot sa pulong iglesia. Mga igsoon, ang iglesia sa orihinal nga pulong dihan sa Grego nga Bible, gitawag kini og Ekklesia diha sa Grego nga kasulatan nga kahulugan gikan sa pagtawag. So ang iglesia mga igsoon dili nato
makita nga usa siya ka simbahan, usa siya ka balay alampuanan, dili siya usa ka building, dili siya negosyo ang iglesia. Ang iglesia nga matuod mga igsoon. Kay kon iglesia, ang iglesia simbahan pa, dunay kalainan sa term nga simbahan o magsisimba. Sa KBJ, mga igsoon, diha sa King James Version, atong yung makita ang pulong nga iglesia, katauhan ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Makita nato. Kay kun dili pa katauhan, dili unta mahitabo. Nga sa dihang gilutos ang iglesia diha sa Buhat kapitulo 8 versikulo 1 ngadto sa 3, nagkatibulaag sila tungod kay nagpadayon ang paglutos sa iglesia sa atong Ginoo. Nagkahidindiin sila gawas sa mga apostoles. Hangtod nga nadakpan si Apostol Pedro diha sa Buhat kapitulo 12 versikulo 5, ang Biblia nagsulti nga samtang si Pedro na bilanggo, gipabantayan siya sa mga sundalo. Apan gibuhat sa iglesia ang mainiton nga pag-ampo alang kaniya. Amen. So nakita nato nga ang iglesia mga kaigsoonan, dili gyud nato makita sa Biblia nga simbahan. Sumala sa balaang kasulatan, dili sumala sa mga referensya. Mao kini ang iglesia nga matuod. Sa diha nga ang iglesia nagkatibulaan, gilutos dito sa Jerusalem, hangtod nagpadayon pagyod si Saulo sa paglutos niini diha sa Buhat 9:3 hangtod sa 4, nagpadayon siya sa paglutos. Apan sa dihang gilutos niyang iglesia sa atong Ginoo, unsay nahitabo usa ka kahayag nga mitabon kaniya, og natumbas siya, og napalong ang iyang pananaw, og nakadungog siya tingog nga nagingon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Siya miingon, kinsa ka man diay Ginoo, ako si Jesus ang imong ginalutos. Diha nakita ni Apostol Pablo nga sayang gibuhat sa sakop sa iglesia, sayang paglutos, sayang pagdakmal sa makatauhan, sama ra nga ginagmalan niya ang atong Ginoong Hesus. Kay ang iglesia nagsukad man kini sa tinuod nga sukaranan diha kang Kristo Hesus, o ang iglesia mao man ang lawas ni Kristo sumala sa balaang kasulatan. Busa sa diha nga gisaysay ni Apostol Pablo kini nga iglesia mga igsoon, walay kalainan sa atong mga pag-antos karon sa mga kaparian, mga kaobispuhan, pulo sa mga sakrapisyo, sa pagkalakad o pagdumala dinhing iglesia nga batuod nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Dahil sa Colossians kapitulo 1 versikulo 24, ingon si Apostol Pablo, ginakalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo, o dinhi sa akong lawas ginapulo ko ang makasakit sa mga pag-antos, sa makasakit nga nakulang sa mga pag-antos, nakasakit nga nakulang ni Kristo dinhi sa iyang lawas nga mao ang iglesia. So nagpasabot nga ang lawas ni Kristo mao ang iglesia nga iyang gitukod mga kaigsuonan. So klaro kayo o dili malalis nga dunay daghang nakalain-laing mga pundok o iglesia nga gawas sa gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Kay doon naman po yung mga magtutukod nga mga tao lang. Ang balaang kasulatan mga igsoon dinhi sa iglesia gipakita sa Ginoo, iyang gipahiluna ang tanang mga butang diha sa Episo kapitulo 1 versikulo 23 ngadto sa 24. Ingon si Apostol Pablo dito sa Episo, og gipahiluna niya ang tanang mga butang ilalom sa iyang mga tiin,
og siya nahimong ulo ibabaw sa tanang mga butang alang sa iglesia nga mao ang iyang lawas nga mao naghingpit sa tanang mga butang nga naghingpit sa tanang dapit. Amen. Ang iglesia mao ang lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo mao ang iglesia. Busa ang tao nga sakop niining iglesia ang lawas ni Kristo, corporate ka sa iglesia ang lawas ni Kristo, dili gid ka tawgon og lahi nga pagtawag nimo. Di ba? Amen. No? O sa inihalan nimo og value price ka. Sa kasulatan si Apostol Pablo miingon siya diha sa Unang Korinto, Kapitulo 12, Versikulo 27, o siya ingon, karon kamo mawang lawas ni Kristo o ang matagusa, bahin nini. Amen! Ang matagusa, bahin sa lawas ni Kristo, busa tawagun kita, o body of Christ. Iksoon, o sinsuson mo sa inyong puro. Sinsuson mo sa PSA. O sa imong religion, ma'am? Body of Christ, CBC. Napusamuha ka na yung isang, musa man ang CBC? Cebu Bus Company? Ayaw po bugal-bugal eh, ang iglesia ang lawas ni Kristo. Iglesia ang lawas ni Kristo. Busa, muna ipatawag sa atua. Tawgo na kita ni anang sikrito nga pagtawag bilang tinuod yun ng mga lawas ni Kristo. Di po malikayan na daghang mag-angkol o lawas ni Kristo. Apan, ang tinuod nga lawas ni Kristo, sakop ka dinhi sa korporasyon, dinhi ka sa tinuuhan sa Ginoo, dinhi sa iglesia ang lawas ni Kristo, mga igsoon. Inana lang kasimple ang kahimtang sa mga body of Christ. Dili nato ikaulaw nga tawag kong body of Christ. Dili nato ikaulaw. Unsa ang kahimtang sa body of Christ, taas na kayo kita karon og ilupad. Habog na kayo ang ato mga panlantaw. Kaya nagtuo kita nga kining ato mga pangandoy o panlantaw. Dining iglesia ang lawas ni Kristo, mutubo kini o mahimong mangmalabuon sa umabot pa mga adlaw, pinaagi sa panabang sa ato makagagahong nga Diyos. Dini sa kasulatan, nagani uban nga mayo sila nga, anong nahiskot mo magsakop sa lawas? Huwag mabasa sa Biblia. Na mabasa sa Biblia. Basahan ninyo nang sa King James Version Bible diha sa buhat 12. Na inakahiniya, mga sakop sa lawas ni Kristo. Busa kining tanan karon nga niya nagtambong nining atong Interdistrict Fellowship, mga igsoon. Mga sakop ni sa lawas ni Kristo. Diba? No, kay kung di ka sakop, halos ka di ka ka-participate in this activity. Kaya ang tanan nga mga competition na to, exclusive lang ni sa mga lawas ni Kristo. Sa mga body of Christ nga naghimo og dako nga event nga gipahigayo nato sa matag tuig. Busa hinumduman nato mga igsoon ang mga pulong ni Apostol Pablo dahil taga Episo Kapitulo 4 Versikulo 11 nga ang tanang mga gasa iyang ibutang diha sa iglesia. Ang uban gihimo niyang mga apostolis, mga ebanghelista, mga pastor, mga magtutudlo, alang sa pagsangkap sa mga balaan, alang sa paglikon sa lawas ni Kristo. Amen? Dire niya giusa ang mga gasa, mga hiyas, mga talento, aron malikon, mutubo ang lawas ni Kristo. Unsa may katuyuan, mga igsoon. Aron makaangkon kita sa kalikon sa atong pagtuo. Aron kita makabaton sa katakos sa pagbarog meaning atong baruganan kay daghan kayo ang mga panahon nga maabot nga dunay nagkalain-laing mga hulga sa kinabuhi. Aron kita dunay katakos, dili kita igatuya-tuya sa nagkalain-laing hangin sa tuluhan o igalipliyok, no? Dili ta ma dili pwede nga matuis kining atong baruganan isip mga sakop sa lawas ni Kristo tungod kay ania kita nining sukaranan sa iglesia nga mao ang gitukod sa atong Ginoo. Usara nga kung ikaw paabot kaninyo mga igsoon nining baruganan nga atong gibarugan karon, magmadasigon kita, magmalingon kita aron kita mahimong magmauswagon ug magmalabuon
Iyon si Apostol Pablo diyan sa Juanon Kapitulo 10 Versikulo 23, pangusga nato pagupot ang paglaom sa atong tinuhan aron kini dili matarog kay matinuman matinumanon siya nga bisaad kanato. Amen. Mura na ang bugtong saad sa Ginoo nga dinhi sa iglesia dunay kabitan kita diha sa mga saad sa Dios tungod sa maayong balita. Kining iglesia dunay saad sa kaluwasan, so dili ta magduha-duha kay dinhi ta niya gihiusa, dinhi ta niya gipanagtawag sumala sa balaang kasulatan. Sa Episo kapitulo Akulosas kapitulo 3 versikulo 15, iyon sa Apostol Pablo, pahariya ang kalinaw ni Kristo nga ngadto sa maong kalinaw sa pagkatinuod kamo gipanagtawag diha sa maurang usa kalawas. So ug atong tanawon mga igsoon, gipanagtawag kita dinhi sa maurang usa kalawas o dinhi sa iglesia ang lawas ni Kristo dunay saad sa kaluwasan. Matod pa sa Episo kapitulo 5 versikulo 23, giulagway niya sa magtiayon diha sa bana ug asawa. Ang Biblia na kanayon, ang bana mao ang ulo sa asawa. May unsab nga si Kristo ulo sa iglesia, o siya mismo ang manluwas sa iglesia nga mao iyang lawas. Napilay uban, siya mismo mao ang manluwas ni ini. Amen. So dunay saad sa kaluwasan kitang mga katawhan nga nasakop nining lawas ni Kristo. Makita nato karon daghan na kay nag-angkon og lawas ni Kristo. Sama ra ni sa makita nato nga nahitabo sa atong palibot sa kalibutan. Mura bag saging, daghan kayo matang sa saging, pero usa ra gyud ang saging nga pinakatamis nga saging. May Amerikano nga nag-istorya siya nga nangutana sa kung saan doon yung saging nga gamay. Ako lang yung ilakbit gamay na hinumdum ko. Hindi na naman sa asawa nga kuan, banana. Pero katong saging ha, sa buhol na lang nahitabo, katong saging ha, kanang saging bata, sa the sweetest, oh no, isa ko saan yung saging ha, isa, ako saan yung matanga sa frutas, isa nga, yun ang asawa nga, banana. O saging. Yun na yung sa the sweet, kaning, isa, the sweetest banana in the Philippines is saging. Saging daw. Busa, ang pinaka-importante, pinaka-tamis, pinaka-nindot na saging, din na ito makita sa matuod nga iglesia, tungod kay sa tibuok kalibutan, grabing iglesia, nga gipamatud-an sa uban, nga nasukwahi sa balaang kasulatan, o dili yun mabasa sa Biblia, ang mga pangalan sa iglesia. Tampok na sa gisulti ni Apostol Pablo, nga, wa na ginuntay laing sukaranan, gawas sa gipahimutang ng Amaos si Jesucristo. Busa ang iglesia, ang lawas ni Kristo, dahil sa Kolosas 1:18, klaro kayo, si Kristo, siya mauulo sa lawas ng maong iglesia, ang panganay nga gikan sa mga minatay, aron nga sa tanang mga butang, siya mahimong kinalabuan sa tanan. Siya mauulo sa lawas ng mao ang iglesia. Mao kita, kay sakop pang kita sa iglesia, ang lawas ni Kristo. Kita usap, mga lawas ni Kristo o si Kristo mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Busa nining kagabion mga igsoon, hinaot nga magmalambuon kita, malampuson kining mga buluhaton, dili lang 100 sa umabot nga mga katuigan, thousand-thousand na gyud ni. So nakita nako nga ang pagkamauswago nato uban sa mga pagpanlimbasog sa tanang mga kaigsuunan, sa tanang mga opisyalis, mga kaparian, mga kaobispuhan, o iyon man sa mga advisor nato nga din karon nagatambong, daghang salamat o mayong gabi sa matag-usa ka nato. Daghan kayong salamat, Mons, no, sa imong maundanong mensahe. So karon kini sila no, dako kayo ni silag tabang in terms of financially and physically just to make this event a memorable one. From making the raffle prizes, from the t-shirts and all,
I think they deserve the spotlight tonight and they deserve to be recognized. The League of Professionals of Gowland Chapel will be giving us their intermission number. Let's give them a big round of applause, please. Ako din ginahangyo no ang mga district bishops sa matag districts nga diri manglingkod sa taas uban sa atong mga kaubispuhan po di ari. Sa pag-usap ato silang salubungon sa masigapong palakpakan. Celebrate where the child in the manger.
Mga seniors o dancers na mga League of Professionals sa Gawlan Chapel. Wala ko na-inform nga katuday mga atong teacher day na ako sa una sa elementary. Kusog mo day mo kembot-kembot. Sa grade 3 na ako nga teacher. Kusog mo day mo ki-ay-ki-ay. Ma'am Edna. So, karon magpadayon ta. Ready na ba ang tanan para sa contestant nato sa solo category? Ready na ba? Nahinay man, ready na ba ang atong mga bulilit o mga adults, dira? But before that, I am going to introduce first the board of judges and I will be reading the criteria for judging as well as the mechanics of the contests. So, our first judge is a songbird of Gawlan Elementary School. She graduated her elementary education at Buok Pilot Central School, secondary level at Holy Trinity Academy, tertiary level at St. Paul University, Quezon City, with a course of Bachelor of Arts, major in Religious Studies. She also graduated her post-grad studies at Southern Mindanao Colleges, a graduate in Master of Arts in Educational Management, and currently a teacher, Teacher 3 of Gawlan Elementary School. Please help me welcome our first judge, Ma'am Mary Joylene Manggubat Sanguan. A round of applause, please. Our second judge is a head teacher of Pioneer National High School, Tungawan District.
She joined and won contests in singing competitions and CBC District and Interdistrict Fellowship. She is also known for her rendition of song of Ikaw Ang Puso. Without further ado, let's give it up for Ma'am Glorilyn D. Palermo. A hand, please. Our third judge is a master teacher too of Camanga National High School, CI District. He also joined and won several singing contests in our church in his teenage days. He is a certified ballader of DepEd. Let's welcome our chairman of the Board of Judges, Mr. Ray M. Dalumpines. A big round of applause, please. And we all know that in every contest, there should be a criteria to be followed. So I'm going to read the criteria for judging for the contests. First, we have here for the solo, both for Bolilit and adult categories. We have here voice quality that consists of 40%, timing, and that includes the mastery and how you render the song. That is 30%. Diction, it is how you enunciate or pronounce the words or the lyric clearly. That is 15%. Stage presence, we have 10%. Lastly, audience impact is 5%, a total of 100%. For the duet category, adult category only, we have here voice quality, 30%, blending and harmony, 25%, timing, 20%, stage presence, 15%, and last, audience impact, 10%, a total of 100%. For Siyawit, we have here interpretation that includes choreography and execution that consists of 50%, mastery 25%, props and costumes 15%, overall performance 10%, a total of 100%. The mechanics of these different contests, I am going to read. For solo and duet categories, first, the contestants can choose a song either in English, Filipino, or Cebuano. The contestants will render a song with a duration of 5 minutes. Beyond the limit, a deduction of 2 points will be deducted from the total score. Note that mainly arrangements of songs are not allowed. The contestants must provide their own music. If there is a use of instruments, make sure that it is ready prior to the performance. For Siyawit, note that only a worship song is allowed. You can use 2 to 3 songs for your performance as long as it does not reach the maximum time. Music must be 3 to 6 minutes only. There shall be a minimum of 10 and a maximum of 20 participants. This number includes the other personalities who shall be on stage during the performance, like the propsmen and etc. Observe proper costumes, and lastly, prepare your own music. So that's it for the criteria for judging of this, for this different contest. So karon, kaganina nakita dyan ako nga, wala gin siya ni apil og sayaw. As one sa professional league. So, dili ta mo sugod na dili po ni siya mo perform. Let's welcome Ray M. Dalumpines for his song number before ta mag-start sa ating mga contests. Kanta
Mayong gabi, P. Alam, mamumunta ka practice sa ako at itong sayo ganyan. Ito, wala na po kung hinapin. Sabay tayo si Lord Elie. Uy, pakpak, punta, uy. Uy, pakpak, pag-iot. Salamat, Brad, sa mong manindot nga tingog. Sus, o wala ang lagi ko napagaw ba? Mukhang takot ko, oy. Sorry. Murag isang pula na dito sa itong duha ka judges. Murag time na po siguro nga magsugod ta o kanta para sa itong solo, bulilit, category. Ready na ba nga itong mga bulilit dira? Ready na?
So it, we have here one entry per district, ages from 5 to 9 years old. So I have already tell earlier kung kinsa ang una mag-perform. So dili sa dili na madugay mag-start na ta karon. So we'll start with the District 8. Where is the contestant of District 8 for solo, bulilit category? Naba, District 8? So para mas madali tanong, ako na lang ginahangyo ang mga contestants sa solo, bulilit category, nga dili lang malingkod sa tubangan para sunod-sunod ato ang pagkanta. Akong ginahangyo ang mga kabatanunan sa District 6 na magbutang og bangko diri sa tubangan. Let's give him a round of applause, please. Oh my.
you so much, no? District 8. That was from District 8. So atong isunod, second to perform is from District 10. Wala ang District 10. So mag-proceed ta. District 5. Let's give him a round of applause, please. That was from District 5. So atong isunod ang District 7. Ato siyang salubungon sa masigabong palakpakan.
That was from District 7. So, atong isunod ang contestant from District 16. Nay, District 16. Kaway lang if wala para. So proceed ta sa 6 performer, District 14. Nay, District 14? Wala po. So, next will be District 13. I think na. Let's give her a round of applause, please. That was from District 13. Last but not the least, District 6, naa ba? Na siguro, daghan mang gubulilit dira. Ug height ba? Sarot lang District 6. So I think wala ang District 6. So kaganina na ito, inidol ka na ako, mag-intermission number daw siya, bata. So ato siya taga-ano higayon para i-show sa atwa iyahang talent from District 7.
will give us his intermission number. Ato siya palakbakan. Palakpakan pagbalik from District 7 for his intermission number.
Thank you so much, gang, sa imuhang manindot na boses. So, that concludes the solo bulilit category. So, we'll proceed immediately to the solo adult category. So, ako kinahangyo ang mga contestants nga maglingkod diri sa atubangan para dali ang ato ang flow sa ato mga performances. District 8, 10, 5, 7, 16, 14, 13, and 6. First to perform will be District 8. Again, akong ginahangyo ang mga contestants from each district na manglingkod diri sa atubangan para sunod-sunod ang ato ang pagkanta. Sa mga next performer, no, better if mag naamoy representative kauban sa inyo district na mag ready na sa inyo ang music dito sa atong operator para diretso-diretso. Thank you.
That was from District 8. So, atong isunod ang District 10. Atua siyang salubungon sa masigabong palakpakan. Oh.
you so much, District 10, for that heartfelt performance. So, next we have here from District 5. Let's give her a round of applause, please. Oh.
Thank you so much, District 5. So karon atong isunod ang contestant gikan sa District 7. Ato siyang palakpakan. Thank you.
is so much. That was from District 7. So atong isunod ang contestant coming from District 16. Ato siyang palakpakan. Thank you so much. That was from District 16. So atong isunod ang contestant gikan sa District 14. Thank you.
That was from District 14. So next we have from District 13. Amazing grace.
So much. That was from District 13. So, last but not the least, let's welcome the contestant from District 6. Thank you.
thank you so much. That was from District 6. So that concludes our solo category for adults. So before we proceed sa duet, para mo rag mawala-wala pud gamay ang kakulba sa tuma contestants, magpa-raffle usa kita. So akong ginahangyo ang legal professional sa Golden Chapel sa pag-facilitate ni ini. Tawagon ang name hatagan sud karon, tawagon ang name sa or then after magbunot siya og number kay ginambira na namo ang bawat item. So depende sa iyang mabunutan, big prize ba iyang mabunutan or small, depende sa mabunutan niya nga number. So tanay ba ta alay kita karon, natanan diri. Hello everyone. Okay, let me hear your voice. District 5. Okay, District 7. Hello? Kaway-kaway, District 7. 8. Okay, sayang yung matawag yung name, no? Kay naraban may mga big mga prizes na din. Kung mapunod yung name, mawala mo diri, so ma-defeat, sayang ang prize. Okay, let's start. Again, 8. Okay, District 10. 13. Okay, buhay na sabi ng 13. Pimintin na ba ni sila magbunutan, no? 14. Okay, 14. 16. Okay, next is District District 6. Wala. Okay, napapakulo na tawag. So how about 7? District 7? Hello? Hi! Okay. Sige, sige. Let's start for the raffle. Okay, bunot. Okay. First from the left. Walang ibutang nga district. Jai Jai Sapilan. Jai Jai Sapilan, are you here? Okay, let's count 1 to 5. This is 6 minutes. Na? Okay, Jai Jai Sapilan. Dali, Dri Jai. Next. Okay, kaway-kaway ha, pag naa para dili ta maglangan.
lang sa tawag, no? Edsel Ogatis? Andito po ba? 5, 4, 3, 2, 1, and last. Again, from District 13, Sister Emily Pagubo. This is 13. Okay, so congratulations for the lucky winner. So later, manamarahin pa tayo mga paraffle ha. So do not be far away kay ma-defeat niyo hang prize. So daghan pa ta mga public prizes unya. Okay? Let's continue our program. So congratulations no sa mga nakadawat og kabo, mga pinsel. Magamit kayo na ninyo sa inyong balay pag-uli ninyo. So next, dili na nato ni Dugayon. Let's proceed. Sa duet, adult category only. So akong gihangyo ang contestant from District 8. 9, District 8, duet. Again, ako ginatawag ang contestant coming from District 8. Naabatay contestant sa adult category, duet. Thank you.
Magkasasala, o Ginoo.
Thank you so much. That was from District 8. So ato isunod ang contestant coming from District 10. Wala. So madiretso ta sa District 5. Let's give them a round of applause, please.
District 7. So atong isunod ang District 16. Hello.
Thank you so much, District 16. So atong isunod ang contestants coming from District 14. Lord, lead me on.
So atong isunod, ang contestant coming from District 13. Lost, he gave all he could give.
Thank you so much, District 13. So now, last but not the least, contestant coming from District 6. Let's give them a round of applause, please. Thank you so much, District 6. So that concludes our duet from adult category. So before tamo proceed sa sayawit, magpa-raffle draws na punta. So akong ginatawag pagbalik ang professional league of professionals sa Gowland Chapel.